Ay, bata. Sino na dyan, no? Damuro ng bata dyan. Sino mabugal ka ba? Ang dami dito. Namatiyan mo sa'yo. Diyan ko lang ka. Ako dyan. Takas ka naman rin. Ang balay tanan ni Tito mo ben ga mo diga no? Yan sa piyak kay Darwara ka palapa. Dalawa kasi kad. Di sa babaw, kara amuranda ng kimkim bata na. Ah. Tapos dalom, bata ni Ben nga subang. Ah. Tapos anda ni Ben dyan sa piyak. Ah, ti pro nga da balay kita na wala malabot Ni sino? ni Tito mo ben. Dyan lang, ingudan. Away nga day gagalisan na gali gatapik gali. Ah, Kolkolot. gatapik gali balay nanda. Andang kolkolot. Anda ni ng kimkim sa babaw, second floor. Mau na dyan bugto. Darwa ka kwarto, dyan sa babaw. Mau na bugto na agi. Tapos sa dalom, ang subang ni Uncle Ben. Tapos ang sa piyak roman nga sa hydra sa kusina, dapit. Ganun ang Uncle Ben, may kwarto, pagkada sa ragan.